Maayong buntag. May kauban na rin. Ang drive. Ciao. Si Ciao. We go to the Philippines today. Yeah, we're going to the Philippines. Hearing. We're going to the embassy. First time na ko mo ato og kuan embassy sa Netherlands. Philippine embassy sa Netherlands. Kay mag-renew ko og pasaporte. Kuan, sayo minang mata ako. I woke up at 5:30. My alarm was at 5:30. I think 5:30. No, actually it was 5:45, but then I woke up at 5:30. Okay. So nag-ready din ko kay kailangan pa ko mag-lunch ko, kailangan pa ko mag-makeup, kay bawo ko dugay ko mahuman niya pasok ko bening usab sa pagdugay ko. Pero apa ko ng lipstick. Ato na ko mag-lipstick dito. First time na ko nga mag-renew og kuan passport nga 10 years na, so exciting. Foggy magkaipakita naman yun. See, happy to tayo makita. I hope mas okay ang weather unya. So padayon gipuntaan ni atong Bisaya nga vlog, no, para masayon ba. So gabi si Ana dito natulog sa iyang lulog lola. I hope natulog siya og straight. Yeah, I hope Ana slept straight. So kami po nakatug po ni salamat sa lulog lola. Ato namig dahig, no, ang embassy sa Philippines kay tuwa sa The Hague, or ang tawag diri kay Den Haag. Kuan siya na dito ang ilang gobyerno, ang ilahang kanang seat of seat of government. What? It's in Den Haag. What's in your house? The parliament. Oh, yeah, the government buildings. Ang mga opisina sa gobyerno na dito sa ako kanang sa murag dili pud Malacañang sa ato ano, seat of the government ana ito sa Den Haag. Naa po dito ang UN or United Nations, unsa ba na tawagan na, International Court of Justice, mga bay tawagan na. So mauni padong mi dito. The travel time is 1 hour and 20 minutes or more, no? Yeah, about an hour and a half. It depends on it's a holiday still, so. Yeah. Kuan paron mga alas 7, alas 7:20 na, pero gikan mig sayo 9:50 pa ako ang appointment. Gikan mig sayo kay basig na traffic pa niya. Bakasyon meron basig kuan siya. Magkuo siya basig madugay maaberya daw mi. Aligre sa Tabugon oy nga naasi man ni Pacquiao kita ko sa mga video ba, sa mga live o sa mga video sa mga taga-amua. Lingaw kay ko nagtan-aw nga naabot si ni Agis man ni Pacquiao. Happy kay mga tao. Shout out sa mga taga-Tabugon. Papa, say hello to Tabugon, to Tabuganons. Hello. Tabugon. Hello. What's the name of him? The boxer is there. Manny Pacquiao. Yeah. Hello, Tabogon. Hello, Tabogon. Ingon si Ruth, mag-mayor daw siya in the future. He wants to be the mayor. So, yun. Sige na eh. Sabihan na tagbalik ko niya. Mga 30 minutes na lang, maabot na sa Den Haag. O Den Haag naman, o ba day? Mag-stop over mi kanali. Kay kahio na kay ko. Kalibangon ka, no? You need to go to the toilet. Because he was farting like crazy earlier. Yeah, I don't. But that's normal. That's because of food, I think. Nangutot maglagot. Di ko basta mangutot niya siya sa kyanan. Yung giyahak ko eh. Nangutot ang giyahak. Kuan, kahiyon ko. Munong sabi. Kuan pa man noon. Alas 8 pasok. We will be in Den Haag an hour early. So, mas okay na po para di may magkarakara para may dari mag-stop. So, nakaihi na ko. Tambay sa aming kadalik. Pahuay si Ruth. Nagkuan, bugnawa, itugnaw ka ayun. Nagsalig ko mga. Nipis kay akong gisuot manggod. Unya, nagchinilas ra ko sa kyanan kay para di kay mahipos dahil akong tiil kay sakit man dahil akong tiil good kay hipos kayo o kanang gamay kini ba niya kangkang kay kong tiil. So nung ko nirot nga di ko mohunong kay magsapot at patos ang pagkot siya. Pag chinilas lang gud sa gawas, nang sala kailan nimo.
Nagjanila sa gawas. Guba yata ilahang kuan, ilang CR. So, ba? Kana o kanang murag box. Kanang haku, kana siya. Sa kara pagamay. Pero sa sulod, gabi ka hugaw. Wala na lang yung gi-flush ang kuan ba, ang tissue. Nalagay siya sa bowl, sa toilet bowl gyud. Wala lang gyud gi ditso og kanang flush. Nasa ingon na diri. Yeah, adto na mi. Mga 30 minutes na lang. Abot na. Ja, good 30 minutes. Yeah. Foggy lang yapon, pero dili na kay para ganiha nga early. Ako na ang wanang seatbelt. Wait, sa seatbelt ko. So, naanami sa Den Haag. Happy na yung abot. 5 minutes na lang. Pero, Fog is away, bro. What? It's getting good weather. yeah, Foggy weather is ingon away. sirot ni clear up na daw ang fog. Yung ko bitaw. Totally opposite sa weather ganiha. Pagawas na mo. Karon pwerte ng inita. So, sakto ra gyud nga nipis akong gidang sinina. Kay init sa gawas. Although, medyo bugnaw-bugnaw pa siya. Pero umadangdang yung gas init. Init yung kay siya tanan. So, we'll be there in 5 minutes. 1 hour early ni. 1 hour and 10 minutes nga earlier sa among appointment. So ang embassy dere kuan siya kani among atoan temporary address ra siya. Nabasa na ko sa ilang update nga May 15 mabalik na sila sa ilahang pisina gyud ba kay gi-renovate man. Bait na gyud may. So when we came here you also talked about this one. Wetter, whatever. Nampak kay kong highlighter. Oh, grabe. Kung maigo ko sa adlaw kay mo shine gid siya. Shimmer gid siya. Char. Klaro ba? Char. So naana mi diri. Basa tabi. Tara. Embassy of the Philippines. So abot na mi pero sayo kayo mi. Pwede rin mag-park sa ubos, no? Tugnaw biskot. Meron diyog nagdakog jacket, inani. Maglakaw-lakaw sa mino, kay napami mga 40 minutes siguro mga lakaw-lakaw or 50 minutes. Muna ang UN, and then naraang temporary nga embassy. Ting inita. Di rin napita, pero di ka maigaw sa init, perting bugnawa. So, time check, 10, G's na. Akong appointment kay 9:50, pero nisaka ko mga 9:40. Human ako og mga almost 10 minutes ako. Mga alas G's man ako. Pas ra. Pero, usara ka window, no? So, kung busy siguro, kuan ra pod. Moeten we ook zien. Why are you laughing? Nothing. Basta na ami syudad. Kani siya, di dyo kani siya. Kuan. Siya na dog drive kayo syudad. But anyways, dali ra na human mga 10 minutes ra, pero ang ilang counter kay ang ilang windows kay isa-isa ra sa usa ka transaction. So example ang kuan registration, usa ka window,
Ang receiving sa documents, evaluation sa documents, isa ka window. Next window, ang payment. And then last window, kay ang kuan na. Ang katong capture, mag-picture na dayon. Kuan, tagaliluan ang nagkuha sa akong picture, nagbisaya siya dayon siya. May butag siya, liluan na mo ma'am. Iko nga, dool ra. Oh, nice ra sila. Polite ra po sila. Yeah. May assist yun to ang mga, kay sayo man no, mag-open sila alas 9:30 yata. So, ang pagsud sa mga staff sa kuan sa embassy dito mi sa entrance ng kuwat nakigstorya na sila, kuan lang mo daan nini, pag bell mo or kanang kung pwede na mo musakan. Okay naman, kay I heard ang uban bati man na experience, pero ako okay naman, nice naman sila. So in 6 weeks pa na ko makuha ang akong kuan passport nga 10-year validity na. Char. So, na to. Padong nami og sentrum. Ato mi center. Maglakaw-lakaw mi. Kaya naapa mi mga 2 hours kapin. Kaya among appointment. Ang among booking sa Kuan Filipino restaurant. Kuan pa alas 12:30 pa. So, maglakaw-lakaw lang sa amin. Padool nami dito dapit. Maybe park close to the Center. Yeah, I mean, close to the restaurant. Magkaon mi halo-halo. Yeah, same place as last time. Magkaon ko halo-halo. Ato mi mag-park dool pod sa restaurant. Shall I just put in the name of the restaurant? What did you put in now? Centrum. Oh yeah, that will be good. It's close to the central station, so that's good. Same Okay. street or a few hundred meters. Sige. Kabahala. So, manan to. Padong namin. Nagyaw-yaw si Rod kay mahal ko ng parking. So anyways, kung ganahan mo ato og Barrio Pilipinas diri sa Netherlands sa Den Haag, ari mo diri sa Q Park mag-park ba kay kuan mas dool kaayo, mga pila ra ka minutes, mga 5-minute walk siguro. Kulakaw na mi nadra ang Toko Pilipinas and then mag-walking sa amin. Niagi na mi Filipino restaurant pero mura siya og Chinatown, little China village. Asian town. Correctionan jud kung Asian village ko. Cute sa ilang mga pa-bench diri oh. Taas kayo. Murag taas pa gini among lakunon kay. Ko pa kay oras. Yeah? Mag-withdraw sa sir. Paabot ko niya sa gawas. Maglingkod sa ko diri. Kay di ni kasuga ko akong tiil og kanang dugay kay nga nilakwanay ba kay kangkang like og niya hipos kay akong sapatos bitaw. So paabot ra ko niya. What? It's out of order. Aw lagi. Dali argo. Oy. May bookstore. Nangita ko ang American bookstore. So, dira migikan American Book Center. Unfortunately, wala sila si Sheldon nga books. So, magpaabot na lang kung madalas akong manghod akong mga libro na. Wagi ko yung libro dire nga English. Kuan ra. Dutch tanan akong libro. I only have Dutch books here. It's good for you to learn. You have an English book already. What? For the driver's license. Oo, de. For the driving lessons. Driving lesson de. So, I got this book, Charlotte Bronte. So, gani. It's only 11 o'clock. So, maglakaw-lakaw gyapon mi kay alas 11 pa man. Wala po. Kapoy na kuglakaw. Pero, taas pa kayong oras, mga 1 hour og tunga pa. So, sige go. Nya, the more ko nga makasimhot og mga pagkaon, makagutom. Nya, kay nag-reserve naman mi sa Filipino restaurant. What will you order at the Filipino restaurant? Maybe spare. Yeah, I know that they were good, so. Order same na gyapon daw yung Why should I order. order something else if I know that one is good? Yeah, you never know. Other dishes are also good maybe. But I'll try another dish because last time,
I was not really a big fan of the menudo, but it was good, but not the menudo that I was expecting. So, yeah. Tayo taglain. Pero ilang adobong pusit pero ting kalami o sa patong tilawan na mo lami siya. Ang broccoli, beef broccoli pod lami daw. So, tanaw na to unya. So, naami sa Koan, Asian supermarket. Tapad sa Nordic na Philippine restaurant pod. Hindi kayo siya busy diri. Nakita ko o kamunggay. Restaurant. Filipino. Adobong, sisig, kare-kare. Kare-kare. Dodong, we say kare-kare. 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 Ganahan mo dira. Kita mi og mga Chinese restaurant dito. Ang ginasirot nga mamalik mi dito. Marsyal ko ano ba food court og style. Balik niya mi dito makabalit may dahig. Government. Ja, but we must cross anyway, so. So, gikan na sad mi og Filipino restaurant, Filipino store. Nakabit-bit na sad ko. Sirot pod. Gamay ra noon ako napalit. So, padong na mi sa Filipino restaurant. Mga 5 to 7 minutes nga lakaw, no? So, in time na siguro. Pwede na siguro yung masulod kay among booking kuan pa man 12:30 and it's about 12:10 na siguro. So, adto na mi. Busy kayo diri sa syudad. Okay, nice naman ang weather. 1,000 gawas. So, kini siya nga area. Dagan kay siyang mga Asian nga shops o restaurants. So, visit niya mo kung naa mo diri. So, nanami sa Filipino restaurant. Kung naamoy baby, okay ra diri. Na sabay lisanan sa baby. Order na. De paparazzi hier. Ja. Ja. Nou, fijn. Dan maken we maar lekker. Proost. Proost. Tagay. Nanaamong appetizer. Lumpia Shanghai. There's like juice coming out. Good. Juicy kaya sa sulod. Wala na. So, ako akay adobong pusit. Het is wel warm. Ja, without the camera. Ang kanurot kay garlic ribs. Ja, garlic ribs. It's smakelijk dodong. Smakelijk hoor. Nga usa ka rice cooker nga ribs. Usog na. Usog na. Lamig yun siya, Dok. Lamig siya. So, mag-order pa mi o halo-halo. Try naman lang halo-halo kaya lamig, no? So, I came here to try the halo-halo. It's also Ruth's first time to try the halo-halo. Ja, dat klopt ja. Yeah. Eet smakelijk, papa. Toe man. Kuan, manamig kaon, busog kayo. Busog kayo ko. Dagan kong nakaon rong adlaw. And then ako'y leftover pa. So ako na siyang dalon. And yeah. Busog kayo mi. Or titra mong pag-ani. Layo kayong biyahe. Pero giusa na namon. Ato may Toko Pilipinas. Ato may Asian shop. Lain nga Asian shop.
O dito po may laing Filipino store kat ang ipakita ganina and then ang food diri. So busy kay among adlaw no pero lingaw among day off. Nag-day off si Ruth para akong appointment. So after ani mo hapit mi og IKEA. Then uli na dayon mi. So, manami dito. Busog na kaayo mi. So, ikainit. Init na kaayo sa gawas. Mura na og dili spring. It feels like it's already summer. To? Weather was good, so. Para nila good. So, magawa sila, no? Pero, madangdang kasi init dugay. Pero, inita po. So, mohapit pa mi og IKEA. Pero, dili na ko mag-vlog siguro dito. Or, ipakita na ko kadali kay. Tanaw mi og ka ng cast or closet ni sana cabinet for Ana and magtanaw sa ko para sa kuapod and sa bed ni Ana para na ko idea it's either palit miron or sunod na pod kay budget day. Sige na ko mga lakaw na mi. A few moments later. Nakagoch ko gamay sa biyahe. Perting kapoy sa kainit. Traffic pagyo gaayo. Abot na mi sa IKEA. Haggard na. Time check. Mag 6 na ba? What time is it to do? So 5:40 na. Manami des IKEA. Pero wala namang nakuha. May kakita sa mga ipangita nga cast ni Ana. Lahi among napalit. Ana si Rod sa counter sa mura niya among ipalit online. Kaya mag-umpos yung kalit. Maura. Mamalit na lang ni. Kapoy na kayo. Sige po ko'y kapoy na. So, kita-kits later sa balay, no? Dili magkway-kway. Mama. Where's my love? Where's my love? Oh, daro akong love, oh. Daro love, mama. Gimingaw ko na ako palanggaw, eh. Mas kalanggo. Gabi, love, mama. Kusya, mama. Kusya, mama. Kusya, mama. Rizat. Ikot na. Maayong hapon o gabi Ang city na pero hayag pa kay diri. Nanamix balay and nakakaon nami og ensaymada. She likes it. We bought this one from Barrio Pilipinas. Na-deliver dito. Lami siya pero mas lamian ko sa katong among gi-order nga lain nga ensaymada kang siswenskurken. Pero lami sa ni siya. Pero mas lamian ko ato. Oh na, giuhaw. Papa, we haven't washed this one yet. This was Oh ja, Yeah. you should wash it. No. Vind je het survive? No, you do. Yeah, that is ook water, Anna. Oh, sige, cheers, mama. Cheers. Cheers, mama. Cheers. Cheers, mama. So we had a nice and tiring day. We had a nice long day. Ja, long day. Ja. Kapoy ang driver, oh. Papa, proost. Papa, proost, papa. Mama ook. Mama? Nee, das van jou? Okay. So, mauna to ang amo ang Friday off na mo. Friday off. Lingaw po. Did you have fun? Ja, het kan er wel. Mama is here. Pero, lingaw rami. Taon-taon na sa mi nga kalakaw nga kamerang duha. So, it was also nice. Thank you, Peter and Connie, for taking care of Anna. Duha-duha pa yung botilya. Kaning usa, dito ni ikuha na ko ilang Sheila, kaya nabili ni, taon-taon ni dito sila ha. Kani, in the meantime, kaya lalayo mo ko nila, so nagpalit kong bago. Nabalik naman eh.
tinatawag sa leftover na adobong pusit. Unya, nakapalit ko saging kani para magkaan mo sa akong ana. Tsaka ako ra gid ani gid kay ako nang daon. Si ana tira-tiraw ra. Nakapalit ko og Skyflakes. Basta na ko mabalik sa Skyflakes. Ano to ang among pa-vlog, no? So, mao na lang to, no? Mag-bye-bye-bye na mi. Salamat sa pagtanaw sa among vlog. Kung wala pa man nakasubscribe, pala subscribe sa among channel. Bye-bye! Ana, mush-mush babush! Oh, dara, oh, kay guys, here! Here, duy-duy! Flying kiss! Ang kuko, ginagawa kayo. Duy, salamat!